Good morning mga kapobre, karong adlaw mga liog ni ug dagat. So tara kauban nimi. Mga kapobre, for dago na person nakita niyo akong bagasang dako. So nakita ko rin niyo ang ako ate nasa likod sa sakyanan. Di ba nakasakay na ko ang kasanda ko sa akong bag Ay naku na sila dari atan. So nakita rin niyo nalipay kaya ako ate kay padulong namin ito sa dagat guys. Nakasakay na dyan mi sa sakyanan nila Auntie Martha. So, dari cute on ito guys. Nakita ninyo, diba? Sakto kayo mi darabi sa daghan kay mi, diba? Smile lang ang mga kapobre. Smile lang sa diba? So, nakita dyan nyo guys, yung study na magdana kinapa sa tubabi sa gamay na ang sakyanan, diba? Nakasmile ka sa ate. Kamera kayo ang sakyanan, good dyan ang tamang kalawan. Ito sa ginoo. Hello mga kapobre, na ang dagat, diba? Padulong na siya pahugas mga kapobre. Diba? Hastong hindi ta siya tanahon. Pag na may problema sa inyong balay kapobre, at tungo sa dagat, mawala ang inyong mawala dyan yung problema kapobre. Karon mga kapobre, maghaling sa ako kay magluto ni og isda. So, bani ko ni mga kapobre, dali na. Karon makandam nami og suka, bitsin og sili. Ano mo dala ka ganiha? Basta na ako nakualbag nga maron ako ang dala guys. So karon pa man na jud siya Guys, kay pobre ra man ta guys no. Magkali rami. Walay kamatis.